Sakit ako ngipon te, siring surang di ate. Surang na ako. Sige ka uni mo. Wala na, sudan ragok sakit kayo. Maayo ana ipaabot na. Ha? Maayo ana magpaibot na. Paibot ng ngipon, madlok mga kung paibot ng ngipon. Kasi kahadlok. Saray ka. Napatising na di kag paibot ng ngipon. Oh. Hawa akong ngipon oh. Oh, uno? Aga nagpaibot. Ito sa kuan. Davao City layo kayo. Dabaw ka nagpaibot day. Uy, sakit ako magkanaana oh. Labi na ka ng kadlawon. Sige magkagpa-birthday gun. Mamatday ka minti. Sanay ka. Sakit ako ngipon ba? Asabi adaw. Ano tapos light? Wala naman. Sinaitan ba ba na mo? Panalitag iibuton ko ni be. Panalitan haibton ko ni. Kung sa may ipulin ako sa ngipon dire. Ngipon sa kanding. Ha? Ngipon sa kanding? Ano man? Pwede na kaon og kuan. Sagbo. May klalas bugas.